Amahan namong magbubuhat, dungga kami. Nga kitang tanan isip mga piniyalan, magmakugihon nga panalipdan ang atong puloy-anan, pinaagi sa pagbaton ug lawom nga respeto sa kinaiyakan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan namong magbubuhat, dungga kami. Nga ang matagusa magtamod sa panghuna-huna, nga ang tanan natong buhat nga makadakmal sa tibuok kabuhatan, makadakmal usab sa atong tawhanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan namong magbubuhat, dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay, ilabi na kanila nga atong mga hinigugma, makadawat sa ganti nga gitagana sa Dios kanila dito sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan namong magbubuhat, dungga ang among mga pagampo, kami nga imong mga piniyalan. Una kami sa grasya aron magmadasigon kami sa pag-amping o pagpanalipod sa tibuok kabuhatan nga imong gibiyang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.